Hello mga kamaxis, Engines TV, welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ng usa ka ni Daog o ang Grand Champion bali sa tawag ng tanghalan duwits bali nga si GM de la Serna o si Mariel Montellano. Okay ni sila. Nindot kayo. Nindot kayo, grabe nakatanaw ko, grabe ka nindot kayo. Grabe kabagay kayo sila. Nindot pag mga tingog pag yun. Atong tanawon ko kung kamo magganahan bagid pud mo kay kini grabe ka viral po gaya ni o trending gaya ni nga video ni atong tanawon atong ikuan sa inyo. Okay, sige, di na ta magdugay pero ang bag-o diha nga nasaag sa atong channel karon unya ganahan kag mga inani nga video, reaction video, kita mag-upload ta og tulong adto sa 5 ka video kada semana o mosobra pa na. Kung ikaw ganahan kag inani, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang po para i-commenta ni YouTube sa ubang mga tao nga pakitaan eh. Okay? Sige. Palihog na lang po og follow sa akong Facebook na sa description. Ako gibutang. I-click lang to ninyo o redirect din mo nga to sa akong Facebook bali. Okay? Kaya ang uban nga video nga atong gi-upload diri sa YouTube ato pong i-upload dito sa Facebook. Ayun na may uban nga ganahan ra pud dito sa platform sa Facebook mo tan-aw. Ato pong ibutang po dito tong video, di ba? Sige. Palihog na lang, paki-follow. Karon kay di naman ta maglangay para masugdan na gyud nato. Okay? Sige, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Mills Corner. Paki-subscribe mo sa iyang channel ha. Guwapo kayo pagkakuhaan sa tingog eh. Sa grabe ka kontrol kayo nga tingog. Murabag naghunghurang mo kanta ba? Diba? Murabag naghunghung. Grabe ka nindot kayo tingog na nini ko ano GM eh. But drying the tears can build it all like you. Now and forever. Guwapo kayong pagkapilinding oh. Be true. Together and all that I feel is my love for you. Magtanaw ta sa ilang duha bagay kay sila na chemistry sa ilang kuan at makita sa ila ba nga makahatag karisma bali sa mga audience bali. Ay karisma gid sila nga kuan gid. Nindot kayo ba? Chemistry sa ilang duha na nindot kayo tanawon. So pagka nindot pag mga nganta, nindot pagigayo. Each day that the right time was so far away. Tell you the things I do. Now it's clear that the moment we search for is here. Wapo kayo eh. Counting the years is all I want to do.
Guwapo ka ka Bob Linding. Oh. Kaya ko ba kay ang kiningid sila kuan man ni sila daan na magini sila contestants gid sa kuan sa tawag ng tanghalan katong sa single bali o katong solo ra bali nila nga contest bali. So karon gi kuan sila murag gi tagduha-duha bali o duet bali ba. So karon gyud din na tumakuan mga nindot man hinuon nga kung sila duha no. Oo, karon pa na to nakuan ba nga bagay kay para sa ila duha. Sila duha mo maka kuan mura ba og tan-awon nimo tan-awon ba nga murag nasa teleserye gali nindot kayo. Grabe control kayong palsito. Isa ba? Akong tanaw kang kuan gali GM gali. Mura siya kanang member siya sa K-pop ba o P-pop gali kano pa na sa SB19. Bago na nang dating gali sa iyang panagway ba o. Yang makita na to sa iyang naong gali o sa iya pong attire pod bali. O mura siya kuan K-pop o P-pop SB19 mga kuan. Sabi ka nindot pod ni tanawon. Guwapo sab. Guwapo kayo. Grabe. Guwapo kayo pagkakaariglo po rin. Kinsa kay kuha na ni. Nagkuha na ni nga nag-ariglo sa ilang kanta bali ba? Ay saba. Kuan ato makita karon sa ilang pagkanta walay kuan ba murag kanang wala gay ingog nagpalabaway sila sa iyang tingog gali. Ato makuan gid nga balance bali nahagihatagan walay sapaway ba. O gihatagan gid ang usag-usa nga mukuan sa ilang part bali. O nindot kayo walay sapaway. Nindot kayo. Yung maupong ni dao gid ni sila. Oo, tanawa. Grabe ka ayos kayo. Nindot kayo. Okay, ato na pong nadungog ang usa ka kuan video bali sa usa nga mga contestant o sa tawag ng tanghalan duets bali. O si GM og si kuan Mariel atong nakita karon nga grabe kanindot kay ilang performance gyud. O makaingon ko ba nga sa pagsugod sa ilang pagkanta ganhe grabe nga control grabe nga control nga tingog. Oo, nindot kayo. Sunod ang makaingon ko sa ilang kanta karon ba kay kanang nga kanta kung normal na balik ko sa original balik magi kayo ingog makuan gyud nato ma-appreciate balik kung kanang imo lang panon bali sa original pud bali nga pagasundugon na bali o pare karon og hatagag ariglo nila yatagan o kinsa kay
musical director ani o kinsay nagbuo ani nga yung ana ang ariglo bali sa ilang pagkanta. Nindot kayo. So bahin sa ila po duha, magaingon ko nga grabe ka, nay chemistry sila ba? Ay ilang makakuan sila sa audience bali o kanang makakuha sila og kanang interest bali ang mga tao nga magtanaw sa ila kay bagay kay sila sa katong sa una kay contestant man din daan sila sa tawag ng tanghalan katong sa solo pa bali. So makaingon ko katong sa ilang buwan wa na to nag-i-expect ba nga kato day tag-isa lang ingon ato solo bali wala to gi-expect karon nga kung sila na duha nagi-kuan karon sa duet bali nindot kay tanawon o bagay kay sila sa ila. So mga nindot kay tingog di ba o nindot kayo makakuan ko kay ang usa nila kakanta nga nag-hits pod bali atong kuan sa tong kuan na to nga gipakanta pod sila murag My Heart Will Go On man siguro to ilang gikanta nindot po katong pagkaariglo o sa sunod ato ng pagreaksyon na kanang isa nila ka video huwati lang na ninyo kay ato po ng pagreaksyonan nindot kay ito so karon ang ilang gidag-an bali nga piece bali oo mao na siya grabe ka nindot kayo magkaana ko ba kana lang ko ba kay ini sila madugay na may artista magini sila. Oh, mahimo magini artista magino kay kada sagaran nga mudaog sa mga singing contest o ingon ani tawag ng tanghalan na magi himuon mo pud dili artista ba be. Diba ni na po ni sila pelikula bali. Oh. Makita magina kay nindot po kayo sila kuan murag bagay po kayo. Maayo po mapakilig sa mga audience pod. Di ba? Oh, nindot kayo. O sige, kasulti sa atong video karon. I-comment ninyo sa atong comment section. Sa mga bago diha nga nasaag sa atong channel karon unya giganahan ka so nya wa pa ka naka-subscribe. Subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video na atong i-upload. I-like na lang pod para i-comment ang YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace